kaigsunan na tunong yun karong adlaw, Domingo, ang atong pagsaulog sa kapistahan sa tanang mga santos. O nindot kini kay mao kini atong kahigayunan sa pagpamalandong karon mahitungod sa unsay pagkasantos, unsay buti pasabot o saint. No? Now, so di pa nato ipadayon, atong i-recall lamang ang atong nahibaw-an sa katekismo, sa kagmay pakita nga ang atong simbahan nung naitulo ka ang kanang gitawag og simbahan nga nag-antos, the Suffering Church. Mao kana ang simbahan nga ang mga kalag sa purgatorio nga nag-antos pa tungod sa sala o ilang gibayran o ilang gihugasan ang ilang kaugalingon diha sa purgatorio aron maandam sila pag sakaw niya po. Ang ikaduha nga ang sa simbahan kanang gitawag nato o pilgrim church o simbahan nga nagpanaw. Kinsa man na sila, mao kana kita ang mga buhi karon nga mga membro sa atong simbahan na nagpanaw pa ining kalibutan, ining kinabuhian. O katulo na hukong sa atong simbahan, mao ang hukong sa simbahan madaugon, Triumphant Church, no? Kinsa maning mga miyembro sa Triumphant Church, mao kini ang mga tao na nangamatay nga nahilangit. Apila niya na ang mga santos nga gitawag og canonized saints, katong mga santo nga ginideklarar sa simbahang universal nga kangkansang kinabuhi extraordinary o angayan nga sunundon, angayan nga himuon nga modelo sa Christian life. Mao kana ang gitawag nato canonized or calendar saints, kangkansang mga pista nagkakalendaryo na diha sa atong matagbuan. Apan gawasan na nila ang pinakabaga na hukom o pinakabaga na panon sa mga santos, dili man ang calendar saints, dili man ang mga canonized saints, kundi katong mga ordinaryong mga tao nga nangamatay kangkansang kinabuhi dinhi sa kalibutan, nagpuyo og masantoson nga kinabuhi, saintly life. Kinabuhi nga tarong, kinabuhi nga subay sa kabubuton sa Dios. Kinabuhi nga nagpuyo sa gugma. Sa ilang kamatayon, mao kini sila ang ilang madawat, ang puro-puro sa langit. Mao kanang gitawag nato mga santos. Todos los santos, tanang mga santos. Mao kana ang atong gisaulog karong adlaw. Now, mga kaigsunan, mangutana, unsa man ang pagkasantos? Unsa may meaning ng santos? Simple. Ang meaning sa saint is holy. Ang santos is balaan. Balaan, holy. Unsa may balaan? What is holy? Holy is doing the will of God. Ang pagkabalaan o ang pagbuhat sa kabubuton sa Diyos. Kung sa man ang kabubuton sa Diyos, what is the will of God? Ang will of God is gugma. Mauna ang nature of God. Mauna ang iyang kabubuton. Ang tanan, ang ibuhat niya, bunga sa gugma o adunay gugma. Tungod kay ang gigikanan sa tanan, gugma man. Love. God is love. Ug ang tanan nga iyang binuhat is a product of love. Mao kana nga unsa ang pagtuman sa kabubuton sa Dios o ang paghigugma sa usag-usa. Ug way lain nga makita nato nga karong adlaw atong gisaulog ug ang atong gibasa nga ebanghelyo kundi kanang unsa ang gugma. Ang gugma is beautiful. No?
ang gugma nga gipadayag sa kanindot sa kinabuhi. Unsa may kanindot sa kinabuhi? Naa diha mapatik sa atong gibasa nga gitawag og the Sermon on the Mount or Beatitudes o sa Latin Beatitudo. Unsa may meaning anang Beatitudo? Ang meaning ana happiness, no? Kalipay. Nganong kalipay? Tungod kay ang tao magmalipayon lamang kung siya nakabuhat sa kabubuton sa Dios. Ug ang tao makabuhat sa kabubuton sa Dios, mao katong tao nga balaan. Ug katong tao nga balaan, mao kana siya ang usa ka santo. So kita kung buota mahimo nga malipayon, kinahanglan santo, balaan ang atong kinabuhi. Kung buota mahimong malipayon ang atong pagpuyo dining kalibutana, kinahanglan magtuman ta sa kabubuton sa Dios. Na unsa man ang kabubuton sa Dios, unsa man ang pagka malipayon, mao kana ang napatik sa Beatitudes karon. Ninyong nadungog ang atong ibasa na Sermon on the Mount. Panagli, ato lang dili nato matagsa-tagsa karon. Let's just pick some salient points in the homily, in the gospel, in the Sermon on the Mount. Like for example, blessed are the poor in the spirit. Balaan o malipayon o bulahan ang miila nga sila kabus nga mga sa butang ng espirituhan, kabus, poor, poverty in spirit. Mga kaigsunan, ang opposite ining poverty in spirit mao ang attachment of material things. Ang opposite sa kakabos kanang natapot ka, nahilambigit ka sa wealth. Kung sa may wealth sa Bisaya, katigayunan. Ang imong kasing-kasing nahigot diha sa katigayunan. Unsa man ang katigayunan, material wealth. Unsa may imong ipangandoy sa kinabuhi, unsa may imong damgo sa kinabuhi. Kung imong pangutanon ng mga tao kasagaran, unsa may imong gitinguha dining kinabuhi ka? What is it that you want in this life? What is it that you are working for in this life? Nanong you are working so hard, meaning atong kinabuhi karon, buntag udto hapon naning kamot ang trabaho. Unsa man day imong gusto? Unsa may imong buot kabuton sa kinabuhi? Daghan kayong mutubag, a lot and millions of things that will come into our mind. Moingon na ita nga, gusto ko nga makabay o nindot kabay. Nanikamot kong trabaho tungkol kay gusto ko maka-angkon og sakyanan, maka-angkon ko og propriedad, maka-angkon ko og security sa akong pagpuyo, material security, na di ko maglisod. Unya, ug maangkon na nako, malipay nako. Mao niya na ang equation sa kinabuhi sa tao. Panglantaw nga tawhanon, what would make you happy? Kung makapalit ko og panalitan mga butang nga nindot, no? Naghangay mga artista, for example, nga nangandoy nga mopalit og mga kanang itawag designer nga mga sinina, designer nga mga sapatos, designer nga mga rilo, designer nga mga bag nga milyon-milyon ang worth. Mo na ilang pangandoy nga makaangkon ini nga malipay na. Mga kaigsunan pangutana, tinuod ba yun nga malipay ka kung mag-angkonan nimo ning tanan? Suma sa survey, ang mga adunahan kaayo nga mga nasod mo pud ang pinakataas o rate of suicide. Nganuman, kung ang logic na ingon nato nga kung madato ta, kung maangko nato ang material na mga paningkamo o paninguha nato, maangko nato mga butang atong ipangandoy, malipay na ta. Nganuman nga ang
the richest nations in the world has the highest rate of suicide. Yan naman. And that debunks the idea nga ang kalipay is attachment to material things. Meaning, dili dahil tinuod nga ang kalipay is equals to material possessions. In fact, the opposite is exactly true. Nga kanang wa kay attachment sa imong kasing-kasing, free, libre ka, you have a free spirit. Kang kansang kasing-kasing nimo kabus kayo, wala attachment except one thing. You are dependent on God. Kanang bitaw, dato, sabian, kwartahan, nanatanan, gahong. Ang ilang feeling, wala sila magkailangan Ginoo. Because all they want, they can have. Everything that they want in this life. Material na mga butang, gahong, naanan nila. Control, naanan nila. Pero, pangutana, malipayon ba? Malipayon ba? One time, nagkakuyog ko sa higala nga adunahan kayo. Nag-travel me sa countryside, baryo. Akong gisuroy siya. He owns a lot of malls din sa Pilipinas. Iyang mga mall, iyang mga dagkong tindahan. And he happened to be here in his ato, in Suroy. Kanya, wala magpaila, in Suroy na mo sa countryside, no? Sa baryo. Kaya ba mo kung saan na ito mo? Nakaagini sa mga purok. Kanang itang mga purok na sa mga baryo, kanang purok center. Di na mga tao, magyampungan, mag-standby, magdago sa kagalon tuba, kunya gitara, kunya ang kabaw ikot ito sa likod, kunya gikan sa umah, no, hapon kato, anuroy mi, kunya perting hudyaka nila kanta ilong dito sa maong na purok center. And then this man, among gidala, higala, diha siya sa fronte, naglingkod, and I was driving the van. Ningo siya, kinsa kay mas malipayo no? Kita kaha, o ako kaha, o kini sila. He owns mga malls. Hindi lang din sa Pilipinas, kundi sila inasod. Hindi na ito super rich na tao. Pero, nagkapangutana siya. Don, do you think they are more happy than me? Or do you think I am more happy than them? Hinggawa sila nakapangutana. Can you imagine, kung saan katao nga na niya tanan, magkapangutana niya na? Iyang ikumpara, iyang kawalingon sa mga yano, ordinaryo na ito mga Pilipino, na mga malipayon kayo nga nagudya ka, uban silang kahugoy ng mga co-workers, mga farmers, na mukatawa ka kita may limit. Ganang dili ba pinungan, katawa nga dili dinumero, lahi sa katawa nga social kayo katawa, na murag class kayo kunuhay paminahon, pero ikumpara na sa mga tao nga hudya ka. Kanang yung way limit-limit kakatawa. Kalipay nga pure, simple life. Mga kaigsunan, mo na giingunaw. Tungod kay ang mga tao nga daghang attachments sa kinabuhi. Daghan ang hunahunaon, daghan ang problema. Early in the morning when they wake up, pag mata nila, ang ilang hunahuna, daghan na kayo. Millions of things
Nausa na itong iyang tindahan dito, wabaga po. Naisunog dito, nausa ka, naibagyo, wabaga mapituhi. Ang stocks ng down, daghang kayo kong ginahuna every day, every single day. Daghang kayo ginahuna ng mga tawanan. When ang usa kay anong tao na way attachment sa kinabuhi, way attachment sa material ng kinabuhi, ang iyang pagpangita, pagmata niya, hindi lang makakape, makakaon o isang purado, magaganto sa umal. That is life already. Mga kaigsunan, what I'm saying here is, blessed are the poor in spirit. Dili nagpasabot na di ka mahimong dato. O magpasabot na dili pwede ang dato. Oh. What it means is, do not be attached with all these material things in life. Kanang poverty in spirit, kanang kabus ka sa espiritu, why attachment ang imong kasing-kasing except to your Maker? Muna ang poverty of spirit. Nga, di ba ang kabos, kung sa may gisaligan, hindi mo lamang, Diyos. Lord, ikaw lamang yun ang gisaligan. Pero ang dato, nagkang gisaligan, kwarta, power, influence, mga tao niya. Tagan. Pero ang usa ka kabos in spirit, all we have is God. And what a powerful God He is. Sumuna mga kaigsunan, o ang imong pagbuhat sa kabubuton sa Diyos. Now, ngunit usa kabutan, you have to remember, what makes us happy is doing the will of God. Okay? Now, let's take for example, you are in a crowd, naka sa daghang tao, no? Unya, it so happened that doon na kay panginahanglan. Nakalabay pa karon o sa katindahan na hindot kayo ang cellphone, unya, kuwang imong kwarta, kuwang o mga pila ka 2,000, 3,000, no? You really want that. And if you feel like, sus, kung bangko na honi, lipay na dito, malipay na dito. And then while you were walking, nakaw ka, diha sa crowd, may natagag na pitaka. May kwarta. What would you do? So may mo buhaton. Two things. Either, imong sulti, uy, Brad, ang imong pitaka na hatmo mo. Or, maglingi-lingi ka, ito na ba nakikita? Lagi. And then, kung tanaw ni mo, why nakikita, maginahinay ka, kukob, kunya, punit sa pitaka, ligi, kung why nakikita, so sa imong pulsa, na, dili. Yes. And then, kung may nakikita, lipay kay kahay, salamat, wag kong sakpi. And then what would you do next? You go to the mall, you go to the store, and buy your cell phone. Yes, lipay kay ka. Lipay kay ka sa cellphone. So, nigawas ka sa mall, nigawas ka sa store, uban sa imong cellphone na imong ipalit, gikan sa kwarta nga natagat. And then, may usa ka tao nga natagbuan nimo, nga nagduko-duko, nagpangutana, bay kakita mong pitaka ninhi. Di ikaw pag ginakuhitan, Brad, kakita kang pitaka ninhi. How would you feel? Happy? That's what I mean, mga kaisunan. No? Nga, doing the will of God is doing the right thing. And what is the right thing? Yung mo. And you are happy nga nalipay ng tawana, ay salamat di aragawang kwarta. And you feel happy too. Di ba? Pero, kung sa may batiyon ni mo na ang kuntuon ni mo ang imong ipangandoy na cellphone, nagunit ka sa cellphone, and then dikuhit ka, Brad, nakita, waka kakitag pitaka ni Brad. Saan mong batiyon? So, muna magkiksunan. Happiness is doing the right thing. Happiness is doing the will of God. And doing the will of God makes you holy. And what makes you holy is love. Maunay, buti pasabot sa santos. Ang usa ka santo,
iyang kinabuhi sa gugma. Ug ang iyang pagigugma sa Dios expressed sa pagbuhat sa kabubuton sa Dios. O pagbuhat sa kabubuton sa Dios equals kalipay. You see? Mauna ang simple equation sa Beatitudes. No? So mga kaigsunan, hinautong na kita kung buod ta makaabot niya ng hutong sa simbahan na gitawag na ito madaugon na simbahan, triumphant church. First, let us be holy. What is holiness? We do the will of God. What is doing the will of God? Is doing the right thing. And what happens when you do the right thing? You become happy. So, ang santos, usa di ay kamalipayon na tao nga nagbuhat sa kabubuton sa Diyos. Question, am I that person? Mao ba na ako? Is that my description in life? Nagatuo kami sa usa ka Dios, samahan mga kamong sa tanan. Mabubuhas sa langit ug sa yuta, ug sa tanang makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Kristo ang bugtong anak sa Dios. Ganak sa mahal sa lapay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod na Dios gikan sa Dios na matuod. Ganak dili binuhag sa kinaya sa mahal. Pinaayod kaniya na ahimong tanan. Tungod ka na itong mga tao na alam sa atong kaluwasan. Ikanaw siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimol sa mga tao. Kanibalang na ulang ng tao. Tungod ka na itong pinagsaw sa Sa sugo ni Poncio Pilato, nagantos siya na matay ni Lugong sa katulungan ng labanan siya. Ang matuman ang kasulatan, may sa kasi sa langit nagalingkod sa tulo sa mahal. Mabalik siya na may mayaw na hukom sa mga buwig sa mga minatay. Ang iyang ginharing may katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa mahal sa anak, gisimba siya kay Maya, misulti pinagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko, apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasaylohan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay o sa kinabuhi sumabot ng kalibutan. Ang ato karon na tubag sa pagpangamuyo, amahan, dugna kami.